Giawhag ta sa simbahan nga magpuyo og extreme poverty. Saman, muuyon mo o mosupak. Extreme poverty. Mo na gipahinomdom karong Domingo ha sa atong simbahan. Saman mo, uyon mo o supak. Uyon. Usara may nitubag. Extreme ba kanang hilabihan nga kakabos. Extreme god. Nya, uyon mo ani o supak. Og mosupak mo, hinay-hinay na mong panguli. Wa man na kinahanglan na simbahan. Kaya ang simbahan gud mo'y nagawhag. Nya ato pag yung supakon, nya mo simba ta. Unsa man na? Mura raman sa kag niadto og balay. Unya ang gisulti sa tagbalay nga mao ni buhaton imong supakon pero bisita ra ka diha. Sakto na dili. Sakto. Dili oy. Kani kamong takala sa bugtubag. Unsa man pagkasakto nga imong supakon ang gusto sa tagbalay? Mao na karon ay ingon ron atong gobyerno ala pag social distancing mo, pagkuan mo, pagtap-tap mo. Nga unsa man supakon o uyon? Uyon. O uyon. Unya ningon ang simbahan, extreme poverty. Unsa man supakon uyunan. Uyunan. Unsa man ning extreme poverty? Gaunahon na naman sa mo, ay akong balay, akong sakyanan, akong kwarta, ako sad akong kolekta naman. Una na itong ginahon ano? Wa ko'y kaon, extreme poverty god. Sa atong ikaduhang pagbasa, nagpakita si San Pablo unsa man ning kinabuhi sa extreme poverty. Matod pa niya, kamao kong mupuyo sa tanang kahimtang sa kinabuhi. So ang extreme poverty kanabang wa na bita kay giapas, wala na kay limit sa imong kinabuhi, mataas man or maubos nga limit, wa na kay limit. Ana karon gilimitan man ta, bisan gani ka ng suga diha, wa man pasigaa dito sa katapusan, ambot ngano sa gamay kalagot siguro ninyo mga choir no, di na mo kita sa inyong kopya. Karing gaadya sa suga diri ba? May kalagot siguro kay wa pa sigaag lahos di inyo. Ni katawa lang sad. Ano ba? Siga. Nganong limitan man nato? Ayun oy, kas kurinti pa dero nya pila ra may kolekta ng choir. Oy, ayaw mo kumpiyansa dako-dako ra ba na dias babaw. So na siya ha? Why limit ang gugma, why limit ang kinabuhi. Ayaw butangig limit nga anhara jud ko kutob sa akong koral kay secured ko sa akong balay adtos gawas wa nanay ayo. Matod pang San Pablo, wa gyud siya'y giatrasan nga kahimtang, kamao gyud siyang mopuyo. Kamao siyang makigsandorot sa iyang mga higala o sa iyang mga kaaway. Kamao siyang malipay kung naa kuno'y pagkaon o guway pagkaon. O kamao sad siyang maglipay o makontento gawas nun man or binilanggo siya. Napriso biya to siya. Basta kamao siya tanan. Mao nay extreme poverty. Kanabang wa na kay limit. Karon, wa na mo'y limit o daghan pag limit. Kumusta man ang inyong kalinaw? Na ay limit or why limit? Why limit? Oy, tubag. Why limit? Oy, kamong mga ginikanan, kusog kay mo limit sa inyong kalinaw. Magsige nagig saba-saba ang inyong anak, singgit mo. Saba ba din? Ngano man dili na ka malinaw og magsaba-saba imong anak? Oy, ginikanan. Di na mo malinaw kung ang imong anak magsagit-sagit. Kaluoy sad ninyo. Unsa na kang inyong silingan mo'y magsagit-sagit, mosamot na gyud kang way kalinaw. Di man gani ka kadawat nga ang imong anak ray gasagit-sagit, unsa na katong imong silingan nga imong giutangan nga wa nimo mabayre, gisagit-sagitan kas imong tugkaran, porti nimong ratula. Ay praktisi na lang nagdawat ang sagit-sagit sa imong anak. Dili jud kakasaan na kanang ilang dagan-dagan, kanang ambak-ambak diha nga saba kayo, praktisig dawat kay nay daghan diyang ambak-ambak sa diskuhan. Saba kayo. Maglisod ya tag dawat.
Kanang imong anak nga mangawat sa imong kwarta kay ipalit og load or usahay isuyop. Dawatan na aron makamao sa kang mudawat sa imong silingan nga mulungkab sa imong balay ug mukuha sa imong kabtangan. Kundi ka kamong mudawat sa imong anak, mga saba ka, adi sa kadawat sa imong silingan. Kamong mga asawa, kanang inyong siging yaw-yawan na inyong bana kay palahubog or nangabit, dawatan na. Praktisig dawat. Kay unsa man yay imong ikadawat at tong imong silingan nga mutamparos gid nimo tungod lang kay nagilog musutlanan. Sige mamugtutok nako. Inyo sa kurong ingnon kasi akong praktisan. Ay way lain ang sakristan. Praktisan na kog dawat nga kana bang ang imong isulti karon ikaugma wa nga isulti nimo igor ang mingon sorry pa der ana limot der dong di ba kadaghan naman ko isulti ani dong limot pa der nya ila sa kong bantayan masipyat gani ko katawan sa kun lang maayo buguyan ni mga sakristan kay gyud pamation kana bang magbantay ba mubaos dayon otro sa deka kalimot sa diya yana ana na sila baos-baos ba? Magdinawatay na lang sa dana. Amo na siya ay kinabuhi nga poverty or extreme poverty. Pero para nako, ang kinabuhi sa gitawag og extreme poverty kung atong sundon og puy-an ang atong tubag sa Salmo responsoryo. Unsa may atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pa kanako. Kana mo'y klarong extreme poverty. Mauna ang poverty ni Mama Mary. Mauna ang poverty ni Jesus. Mauna ang poverty nila ni St. Francis of Assisi sa mga apostoles ug sa tanang mga santos. Mauna ilang poverty. Magbalantay kanako ang Ginoo. Karon, kinsa may gusto ninyong magbantay sa inyong kinabuhi? Ang Ginoo o ang inyong kaugalingon? Ang Ginoo. Hala, tangtangan na ng inyong mga koral. Unsaon man ang koral para bantay ninyo? Naa may Ginoo. Ayaw na butangig trangka ang inyong mga pultahan. Iglakaw ninyo, leave it open. Nganong imo pa man ang butangag door lock, mao nay mo bantay sa imong balay, naa man dihay Ginoo. Saan? Sakto? Ayaw na pagsigig butangan ng mga CCTV. Nga naman, kanay magbantay ng imong mga monitoring sa sa imong balay o sa imong establishment. Naamay Ginoo. Ngayon na mo pagsigig bantay, hain maglingkod-lingkod or kinsay gitanaw-tanaw or gihikap-hikap sa inyong bana. Nganong inyong nang bantayan? Kamo'y magbalantay sa inyong bana? Ang Ginoo mo'y magbalantay sa inyong bana, dili kamo. Kamu sa mga bana, ay nalang sa mong kahibong kung ang inyong asawa, magsigig kuyog sa pari. Nga naman dahi, kamo'y magbantay. Pabantayan na lang ang representatives Ginoo, no? Ang pari. In short, di na unta ta maghago og maayo ba nga kitay mo secured sa atong kaugalingon because we can never secure our lives. Who are we to dare to say, I am the security of my own life? You are a foolish person if you declare that statement. Buang ka. Kay di ka kani kahimo pagpat-circulate anang imong dugo. Di gani ka kahimo bisa na lang matud pa ni Hesus pagpaputi or pagpaitom sa imong buhok nga dili artificial. Di ka kahimo na eh. Gikaron ko na bi kana imong tupad. Ingna ko no, muputi na imong buhok bisag usa lang ka buhok. Sige. Unay makapaputi, akong i-declare diri nga kini maoy representatives Ginoo. Sige, lingian na imong tupad. Ina akong pagbuot, muputi nang imong buhok. Sige. Sige na. Ako lang sa siyang mubaos, akong pagbuot, mga tagak na tanan imong buhok. Daghanang mga upaw mula ka. Mga igsoon, di na lang ta ana bang Ginoo ba? Muna ang extreme poverty. Ayaw pagpaka-Ginoo. Naatay Ginoo nga nahigugma nato nga matud pa sa unang pagbasa
kining Ginoo mao ni siya ang maghatag nato sa tanang butang nga maayo. Magbaha gud giyon sa to pagsultis unang pagbasa. Niining bukira himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa lamiang pagkaon og labing maayong bino ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wag tangon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Tuo man na dili. Kinsay makapapas sa luha? Ginoo. Ginoo. Mao na ayaw pagsigig ingon sa imong bana, hunungan na ng imong bisyo kay gahilak nako aron di na ko muhilak. Ayaw papadayuna na siya siyang bisyo nya ing nang Ginoo, Lord, papasa lang niya ning akong luha tungod aning animal nga bisyoso. Ha? Nya asa man na padung ng bisyoso nga wa man na magkuas Ginoo, ang nagbantay ana mao ang demonyo. Ug unsa may iyang bation, mapapas ba ang iyang mga kagulanan? Dili, musamot. Ang iyang pagkaratulon, mapapas? Dili gyapon, musamot gyapon. Nga naman, tungod sa iyang bisyo. Muna, imbis masuko ka ng bisyoso, maluoy na lang tas bisyoso. Kaya nga naman, ang nagbantay nila, dili ang Ginoo, kung dili ang demonyo. Kaluoy, anak. So kita kadiyang mga manuyupay, pagkaluoy. Kita kag kawatan pagkaluoy, kanang mga libakira pagkaluoy, kanang hingilog kay yuta pagkaluoy, kanang daw kay dan nga di gid nila taga-agagianan pagkaluoy nila. Nya ikaw nagsigig ana takilid na kay sa luoy sa daan nila himog kural sikit man kaayo. Di ba? Nya ana inyong bation. Wa man gid mo iklaro. Ang mahal nga Birhen Maria ang magbalantay ra gid niya ang Ginoo. Hasta ganing iyang anak nga Ginoo gibitay sa cross, wa siya mo pakgang. Ngano man pagbuot ni Ginoo. Hilak lang siya. Sige siya hilak. Siya sige lang. Hilak lang ko. Pahiran ra man sa nis Ginoo. Amo nang nahimo siyang rayna sa langit ug yuta. Wa kay pagkaon, asos di ay daghang pagkaon, kumbiragod. Mo na ingon ang Ginoo, daghan ang gidapit, jutay ra ang gipili. Nga naman, daghan kay Ginoo gihatag nga grasya nato karon kada adlaw, pero pila ra man kabuok ang nibati nga siya nagkaon kuyog sa Ginoo. Kasagaran nato, sigig yung kabalakaan ng pagkaon, sigig yung kabalakaan ng kwarta, sigig yung kabalakaan ng mga bayronon, nya siging kabalakas bayronon, nya sigis ang pangutang, siging pangutang. Nga wa man gid unta gisugos Ginoong pangutang kamo, iya pangayo man. Ug wa kay TV, pangayog TV. Nya guay muhatag, ayaw na lang tan-awan ng TV. Di ba? Ugwa kay cellphone, pangayog cellphone, ugway muhatag, ayaw na lang gamit og cellphone god. Ang pari ugway cellphone, unsa may buhaton? Mangayo. Asa man? Ana sibot. Ang muhog malagit. Ang dili muhog sa sibot. Ang hibaw na mo, asa mo padung? Mao na siya. Bitaw ganing ato komedya ra ni pero tininuod ba yan So di ba tinuod ba nga magsunod tas Ginoo kamo no adtorsan mo sa sibot padong may ra bagyog muhog. Dai pupangot ko nya lingi-lingi dayon igagis na tayong tigaan. Idig saylo magtinaron hey Lord tabangi taon ko Lord. Ang Ginoo tabangi ko taon imo mo tong gipasaylo ang sibot. Di tayo manindog na ta.